Starting, let's go! Let's go mga kahigan. What's up, guys? We are live right now. Nabug ang Conjure, ang nasa YouTube Kaya pulento usar ka book. Unsa jud? Ang balanta sa live ba usar ka book player. Good. Gagis. Oh, unsa lang sobra sa kayo. Ayo, there's not pasa. Yasay, nasa book. And no Yung mga kahigan. Jogging. What's up? Abigail Alcantara. Hello. Ikaw yeah. Apsara. Gawat ko sa kuan ba sa kong intro. My god. Wala pa doon. Wala pa gid ya. Dili ra lang jud. Dilera. Ani ungot. Kena. Ang Ross may ungot. Ah. What's up, Tristan Whitey? Oh, Tristan Whitey, later na lang kay gaming ka na. Isa jud. Tristan Whitey. Inay mo tingod lang. Wah. Dirita Jer, atong pwesto. Inay lagi mo tingod jud. Kuha ng mic. Nila mag-Discord ta ron. Nako silingan no. Ay, what's up, baby Tizang? Excel Felicida ay Felicilda. Hi guys. Kumusta man mo? Gago tanong na ako. Hey, drop na bro. Naka all mic lang mo ang kontra. Wala ko naka all mic bro. Ay ako din na doon. Yawa. Shout out din ni Pizza Pie Gaming guys. Wala na tayo sabay dyan. Iko ko. Ay Di mga ready. guys. Di pa ko ready magira. Bigas ta jud, diri lang ta. Bigas ta. Diri na ako. Ikaw raw sa diya. Oh, you're coming, man. Oh my god. Lol. Ay, gago. Bulo na tagap si Gago. Oh, shoot. Oh, was so loud. Hey, vlog, please. Nag-loading akong cross at nag-loading akong Wala, nang lugar. load. Kita nga dagat din ito. Meron kong pagka-loading. Papunta sa Oh, grabe. Dua ka silencer. Dua ka kumpi ko, Adriger. kawan ako na. Tanggulang ko. Siguro ko ani. Ikuwaran ako. Asa mo na di? Ay, galag na po akong stream bay. Asa diri kapit yun? Ara, nana ko diri. Diri nga balay. Nainani mo. Oh. Oh, tagsa ta. Elisir mo din. Napay kumpi, oh. Kapano naman din. Grabe talaga, pre. Thanks you. Harapin na siya. Kuy rifle bay. Mulag siya.
What's up, Godwin? Ala, Air Commander Mindal. Di ba kasama po kayo ni Jay? Yes, iksoon ko ni Jason, guys. So, yeah. Godwin Whitey, hello. Oh, Baby Tizang. Kasama kami ni Jason Gaming. Actually, brother na ko sa Jason Gaming, guys. Mana siya. Oh, gana siya. Mana siya. Kita nag-bug yan. Ito, nag-cancel. Babaw. Oh, shoot. Lag kay bay. Wala, lagan ako eh. Hindi siya makaya bay. Oh my god. Ang stream galag. Galag is real. Mag-record yan. May kontra sa babaw. Saka na murag tower ba? Yan. Kita nag-bug, Jude. Bag na level 2 dito eh. Yan. May rifle oh. Magka... Draw, gunshot. Kita gitira. Dili. Dili no. Ako ang hindi mo gitanggol na lipid ko. Asa mo nang gitanggol, Jude? Yan nagka na gamay nga balay ba? Napoy level 2 Andre. Meron. Bantay sa ano ko, dito sa baba. Coming, Jude. Coming oh. Tura next ball. Asang rifle din na pala? Tura na. Diri sa 155. Wala ka lang diri din. Vlog please. Ayaw. Pagkita dito. Patuwalan diri. Patuwalan. Dili lang. At sa auto, tiro sa auto. Tuloy. Oh, Wala siya na po sa dito. bombing zone Ay, bombing zone. Oh, igsoon mi ni Jason. Lag ang stream. May SMG ammo dito. SMG amo? Araw. G launcher. Tawanak lang ako. Tingnan ko nga. Nanunga siya katero na ako. Wala siya ba? Sige, Dred.